Alright, so maayong hapon sa tanan, no? Dalaygo ng Ginoo nga we are here, invited for this opportunity, and it's a privilege for me to also share sa mga listeners, no? My name is Pastor Mike. I am from Christ the Healer International Missions Movement. I am a pastor and also a leader of our church. And I am here this afternoon, no, nga a privilege and task to be able to share to you about one of the most important pod na word tonight. So I will be sharing to you, no, why Jesus says na, my God, why have you forsaken me?" So many of us no think about nga ang kana nga sitwasyon nga maybe kana mo ingon nga kana nga question mo ka Lord ganong ang Ginoo mismo ha, we know that God is 100% God, he's also 100% human. Ato nga time no during the crucifixion makita nato in the ninth hour Jesus cried with a loud voice saying, "Eli, Eli, lama sabachthani." This is to say, my God, why thou have you forsaken me?" So this is a cry in a fulfillment of in verse Psalms 22 verse 1, one of the many parallels between that Psalms nga makita nato nga ang specific event sa crucifixion ni Jesus. But I wanna bring you to the a deeper meaning unsa gyud ang pasabot ni ini. Tungod kay kung mato ni mabasa sa Biblia, no, kung walay maghatag sa ato og pagsabot ni ini, ato lang ni mabasa in a pure context. But kung walay magpahatag og pasabot ani, dili na to ma-experience unsa ang pasabot ni ini. Nganong ang Ginoo mismo nangaigtabang, nganong mismo ang Ginoo niingon sa nga amahan nganong imo man kong gisalikway. No, this is an expression of abandonment or gisalikway siya sa Ginoo. So ato makita nganong ang ngano si Jesus mismo gisalikway sa amahan. No, dili ni pagpasabot nga ang Ginoo og ang amahan na nahibulag. But this is in other meanings and in these moments gialaw sa amahan nga buhaton ang tanan ug unsay buhaton sa yawa ngadto sa ngadto ka Jesus ato nga time. And makita nimo dili kaya sa amahan makita ang sala sa tao nga gibutang ngadto sa Ginoo o gibutang apan to Jesus. And because of that dili kaya matan-aw sa atong amahan ang sala. That's why iyahang nitalikod siya kay dili niya kaya makita ang sala ngadto naa sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. And that's the time nga ni cry out sa Ginoo, no, ningon sa amahan nganong gisalikway mo ako. And maybe makita nato diri nga pinaagi niini, no, atong masabtan nga dako day kay kahimuan, no, nga si Jesus na makita na to ba nga kung ato ning dalon dito sa context nga sabto nato nga dili kaya sa anak kung wala ang amahan, dili niya kaya nga mahilayo sa iyang amahan. And dira na to masabtan nga sa atong kinabuhi, no, kita nga mga tao unta ma-realize nato, unta masabtan nato nga dili gyud nato kaya kung wala ang Ginoo. Adunay mga panahon, daghang panahon sa atong kinabuhi nga nagkinabuhi ta pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Pinaagi sa kaugalingon nato mga desisyon, no? Pinaagi sa kaugalingon nato nga mga kinaiya. Mo nang makita nato di ba even in Galatians makita nato dito ang binuhatan sa mga tao, no? Naa dito ang pagpaghubog-hubog, di ba? Panagbingkil, pagkaibog, naa dito ang klase sa sala ug ang pinaka last word dito giingon nga ang nagbuhat og sama niini walay dapit sa gingharian sa Dios. Kaya makita nato ang usa ka tawo nga nausab og nabag-o aduna say relasyon sa Ginoo. That's why dili nato kaya mo nang mo to expression by is expression of abandonment because of that we have received the grace of God. Da na to na dawat ang gahom o grasya sa Ginoo. Mo bitaw nagiingon nga he was forsaken for us to be forgiven. He was abandoned so that we can be adopted to Christ. He received the punishment so we can receive the grace of God sa atong life, sa atong kinabuhi. And unta atong in this moment ani nga panahon, it's a reminder sa atong kinabuhi ug even sa imuha nga naminaw karon. Nga adunay daghang panahon nga unta ang imong kinabuhi, no, dili ana ang sitwasyon, dili ana ang resulta, no, ang imong life dili ana unta nahitabo, but tungod kay wala tay giallow nato nga ma-abandon ta sa Ginoo. In fact, di ba, kato nga abandonment, it is not only a physical abandonment, di ba, it's a spiritual abandonment. God was there, but because of sin dili niya kayat lang tawo na atong Ginoo.
Diba? Mao ni ang nagpasabot mga ang Ginoo nahigugma sa imo. He love the sinner but he hate the sin. No? Wala nahigugma ang Dios kanimo but wala nahigugma ang Ginoo sa sala nga imong gibinuhatan. Siguro kung manghinuklod ka karon, maminaw ka karon, ma-realize nimo ba nga ano na mga parts sa imong life na kinahanglan gyud og deal sa Ginoo. Kinahanglan og change nga, kinahanglan nga diin no magkaroon na uba og breakthrough diha sa imong relasyon sa Ginoo. Kay daghang mga panahon nga bisag unsaon natog tarong-tarong, daghan nga panahon gusto na to mausab no, pila na ka years imong New Year's resolution pero hantod karon wala gyapon solusyon. Wala gihapon na usab, pila na siguro ka years imong depression, kana imong biso, kana imong wrong relationship, pila na siguro ka panahon nga gipadaygan ka sa Ginoo, gipadalahan ka og mensahe sa Ginoo. Adunay mga magwawali no nga nag-warning kanimo, naghatag og guidance kanimo, maybe katutingog na to sa Dios para kanimo, but tungod kay kita mismo, di ba? Tungod sa atong sala, nahimutang na-separate sa Ginoo. Because of our sin, we have been separated from the grace of God. And that's why it is a way for the Lord, no? It is maybe it's a punishment ato nga time, but pinaagi ato nga punishment, pinaagi ato nga nahitabo, nahimot nang na-restore sa Ginoo. Og na ako pinasahi nga revelation ato ba no nga si Jesus Ginoo na ha? No, naa sila moingon ka nga grabe nga relasyon, Father, Son, and the Holy Spirit. Dili na pwede sila nga magbangi sa ilang thoughts, sa ilang desires, sa ilang character, because they're as one. But na-realize niya no nga naghula sa mga dili niya kaya nga ang Ginoo mo talikod sa iya, mo abandon sa iya ha. Diba? How many times no nga ang imong faith, ang imong pagtuo, imong gikambyo sa imong dignidad. Diba? Ang imong pagtuo mapalit pagkwarta patungod sa pressure, diba? Gikambyo na imong pagtuo diha sa Ginoo tungod lang sa mga butang nga diin gusto nimo maangkon. How many people have neglected, even abandoned their own faith because of fame and money? Because of mga butang nga gusto nila maangkon. And this is the saddest things about people, no? Maybe ikaw ni mensahe ni para nimo karon nga kinahanglan nimo ma-realize nga bisag unsaon nimo dagan o bisag unsaon nimo og no moingon man ka nga imong i-abandon imong faith diha sa Lord, hantod nga dili ka ma-reconcile sa Ginoo, dili ka makabaton og tinuod nga grasya sa Ginoo. Dili ka makabaton og tinuod nga kagawasan diha sa Ginoo. No, I have met a lot of people who have been living in their lives in their own ways that know that is right in their own eyes. And moingon sila happy sila, but in the end, diba, these are the most saddest people. These are the most depressed people, lonely people, because they have been doing their lives in their own ways and abandoning God in their lives, using their own strength. Diba? And matingala kapag abot sa panahon, diba? Distasteful na ang tanan. Gahatag nimo imong tanang time, panahon, o ang imong serbisyo ana nga butang. Pero matingala ka nganong dili na mo satisfy sa imuha. Wala na satisfaction, distasteful na, diba? How many success people who have gone or even who have reached the peak of the pinnacle of their success but still feel empty. Diba? Wala gud gahapoy satisfaction kay moingon ko sa imo ha, dili ikaw no atong himuon bangad atong masabtan nato bangad dili kita ang naghimo sa atong kaugalingon. That's why makita nimo diri in those awful moments, as evil men were allowed to do whatever they wanted to do to Jesus, our Lord expressed His feelings of abandonment. God placed the sins of the world on His Son, and Jesus for a time felt the desolation of being unconscious of His Father's presence. Liman ka na. Diba? Nabati niya ba nga murag nahibulag sa Ginoo? Diba? How many of us, diba nga nakabati na nga murag layo na kita sa Lord? Di na kayo siginahan mo simba, di na kayo siguragulan mo ampo, no? Even ang pagpray sa pagkaon murag wala na para nimo pagbasa sa pulong sa Ginoo. But nailonging sa imong heart nga makadungog kag music, kason music o makaremember ka sa Ginoo, naabay longing ba tungod kay feeling nimo you are far away, abandoned na kay ka tungod sa imong binuhatan, tungod sa imong sala, tungod sa imong pagdisobey. No, I have felt the same way. Nga feeling na ko layo na jud kay ko sa Lord. No, uwaw na kaayo magsigig pangayog pasaylo, uwaw na kaayo ba nga mo attempt og gusto ka mo duol sa Ginoo. But unsay giingon dira this time God made Him who had no sin to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. In 2 Corinthians chapter 5 verse 21, no? Dili makita nato ba nga ang sala nga niabot dito sa atong Ginoong Hesus, no? Pinaagi adto nahimutang matarong. That's why no, ako magunahon ako bakaluoy sa mga tao nga hantod karon wala nakaila sa Dios.
Nagtuo siya nga kanayang balatian iyahan ng suffering na niya. Nagtuo sa nga kanayang bisyo mo nay murag mo nay bayad sa iyaha. Nagtuo sa kanayang kamalas-malas sa kinabuhi murag deserve na niya. No, there was a man named Jesus who had paid it all. The sins of the world, gibayran na sa Ginoo. Wala ka gibuhat aning kalibutan na para lang mahimong sad boy, para lang mahimong sad person, para lang mag-live a life without kanang meaning. Diba? Magkinabuhi ka nga, wala how many people who have just lived day by day nga murag wala na vision, wala na purpose, puslan man ang kinabuhi. But if you ask them, usa may purpose nimo sa imong life, walay tumong ang kinabuhi. That's why, diba, we have made a lot of mistakes in our lives, even in our decisions, because we don't know what we're going to do. Wala ta kabuluon sa pulos atong ginabuhat. Wala tay vision, wala tay tumong bang anong para ni atong gibuhat. Moingon ko sa imo, bisan pag ikaw pinakabutan nga tao aning kalibutana, pinaka maayo nga tao aning kalibutana, kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi, dili gud ka, no? Mahimong tinuod nga malipayon. Daghan kaayog, diba, generous kay nga mga tao, charitable kay nga mga tao, diba? Mga politicians pa, mga prominente pa nga mga tao. But look at their lives, diba? Only God can change your life. Only God can transform a heart of a person. Mo nang moingon jud ko, kung ang tao walay Dios sa iyang kinabuhi, dili lang nakabaton og Dios o nakabaton og Ginoo. No, when I say God in your life, you have a personal, intimate relationship with God. Kana nakailagid ka sa Ginoo, tinuod yun ka ba nga naka-experience sa Ginoo, diba? Because daghan moingon nga naa si Dios sa iyang kinabuhi. How many people would say na ako'y Lord sa akong kinabuhi, but ilang life incongruent sa plan sa Ginoo, diba? Mo claim nga naay Dios, pero ilang life wala dito, diba? Baka kun daw ang sa katawo nga moingon nga nahigugma siya sa Ginoo, pero wala magtuman sa sugo sa Ginoo. And maybe you are one of me before. You are maybe experiencing the same way I had experienced before nga. Murag ka nang lisod kaayo gyud moduol sa Ginoo. Lisod kaayo magtinarong, lisod kaayo mag-live a life holy before God. Is it possible a man nga dili gyud makasala? Is it possible nga ang kita gyud magkaroon tag relasyon sa Ginoo? Diba? But maingon ko sa imo, posible. That's when ingon si Lord, those who will seek me with all of their heart will find me. No, munang lisod sa ato nga magkabaton og tinuod relasyon sa Ginoo kay ganuman tungod sa sala. Nahigugma pa ta sa kalibutan, nahigugma pa ta sa sala. That's why i-allow sa Lord sa ato ang balatian, i-allow sa Lord sa ato ang tanang kaguliyang sa kinabuhi. Hantod mo abot ang panahon nga makarealize ka. That's when ingon dito, diba? Diba sometimes God will allow hurt things in our lives, di ba? Experience pa tag mga grabe nga mga balatian, kasakit o mga difficult situations so we can change our lives. Di ba? How many people na naluwas tungod lang dito sa kanang murabag critical na nga sitwasyon. Ayaw hulata igsuon. Nga dira pa kamo sangpit sa Ginoo, dira pa kamo duol sa Ginoo, makarealize nga layo na ka sa Ginoo. Na ka sa imo deathbed. Or kulang na kagkamot, kulang na kagtiil. Di ba? Da pa ka mo commit sa Ginoo nga tinuod ang Ginoo sa akong kinabuhi. Diba? That's why moingon si Jesus, my God, why have you forsaken me? Kasi Jesus wala ka experience ang Ginoo nga mawala ang presensya sa Ginoo sa iya. Diba? Pero kita how many times, diba, kita mag-celebrate magitag birthday ni Jesus, pero pag human mag-inom. Diba? Pag human ana, nangahubog, pag human ana, nahitabo nga dili maayo. Diba? We have used the name of God, but in fact, ang atong kinabuhi, wala gyud tinud-anay nga nag-glorify sa Ginoo. Diba? Munang tinuod, giingon dira, repentance is not saying, sorry Lord. Repentance means changing the way we think. Usabon ang dagan sa imong una-una. Usabon ang dagan sa imong utok. That's why naingon dira, there's another possible reason for Jesus why to cry out Jesus. No, naingon siya, Father, my God, why have you forsaken me? It could be that Jesus' intent in quoting Psalms 22 verse 1 was to point here that ang iyang mga tigpaminaw in Psalms, when they read Psalms 22, they would not doubt to see many fulfilled prophecies, including that the Song of David, even while experiencing the agony on the cross, Jesus was teaching the crowds and proving yet again that He was the Messiah who fulfilled the Scriptures. No? Mauni nagpasabot ba? No, nga ang Dios siya gud ang tinuod nga Ginoo. Daghan kay mo claim karon, no? Mo bitaw mga tao maglisod og tuo kung kinsa gyud ang tinuod nga Ginoo. But walay lain nga Dios nga ni claim.
nga siya ang dalan, siya ang kamatuoran, ug siya ang kaluwasan ang Ginoo. Diba? That's why moingon ko sa imo ha, regardless of what you think na mauna akong pagtuo, mauna akong gikuan, sige, moingon ko sa imo ha, believe what you think you believe. But moingon ko, ang timailhan nga tinuod ka nga nay Ginoo mo nang giingon nga, you will know them by their fruit. Makita ug mailhan nimo sila sa bunga. Diba? Naakaani nga pundok, okay, diba? Ang pangutana, usig bunga nimo. Diba? Ni bunga bag maayong kinabuhi, mausab ba ka? Diba? Kaya ang daot nga punuan, dili ka na mubunga og maayong bunga. Same sa maayong bunga, dili po na mubunga og daotang bunga. Diba? So makita sa imong binuhatan. Diba? How many people who had confessed that very religious, naa sa simbahan, ang naong na dito, but their lives wala mausab. In fact, sila pa ang nagamarites ana nga place, ana nga barangay. Makita nimo, diba? Nga dili gyud sa atong pagprofess, dili lip service. But it's about a changed life, an experience. Magdepende good sa atong kasing-kasing. And this is what it means to serve the Lord. And that's why makita na to diri ngano niingon siya, Jesus, why? No, my God, why have you forsaken me? Because the prophet Isaiah says that this about the Messiah. Surely he took our pain and bore our suffering. Yet we consider him the punished by God, stricken by him, and afflicted. But he was pierced, no? And for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we brought peace was on him. Jesus redeemed us from the curse of the law, and being made curse for us, no? He was made a sin offering, and he died in our place on our account. Kita unta to ba? No? Kita unta to i-punish. In fact, 'di ba, na makasala sa ato, lisod kita mohatag ka pasayloan. Kung ikaw ang Dios, ikaw ang Ginoo, mapasaylo kay nimo to mga tawo nga nagbuhat nimong dautan, nga atong una-huna makabalus man, ang atong una-huna pag nay mubuhat dautan, balsan po nimong dautan. Mat nganong ang sugo sa Ginoo ang imong kaaway, imong higugmaon. Diba? Lisod kayo, diba? Nga mo na difficult. But for us, diba? Grabe, ang imo akong kaaway, akong pakanon, akong higugmaon. Diba? Kaya nga naman, makita na to, nga even siya, iyang gitok upon on him all the sins of the world, so that we can receive the grace and the righteousness of God. Wow! Diba? And lisod kay karon kinay mga tao nagbayad pa sa ilang kaugaling sala kay wa sila kabalo nga naay nagbayad na daan sa ilaha. Diba? I realize that ba nga my pain, my past is no longer because unsa akong gibuhat. It's just because I did not receive yet the gift nga gi-offer sa Ginoo. Diba? That's when ingon sa in John 3:16, diba? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him, kato lang daw, mituo lang daw sa Ginoo, will not perish but have an everlasting life. That's why maingon ko, libre ang kaluwasan, but dili tanan, kaya nga naman dili tanan mo respond, dili tanan mo dawat. But salamat sa Ginoo kung ikaw karon nakapaminaw niini. Mauni ang panahon. Mauni ang time na giset sa Ginoo, dili ni aksidente karon. This was written long time ago. God had ordained a life, no, gibuhat na niya before even you conceive. Giset na nila ni Lord unsa imong kinabuhi. And karon dili ni aksidente nga karong taknaa, karong orasa, karong nga date, makadungog ka ani nga mensahe nga ang Ginoo naay kapasayloan para nimo. Luwason ka sa Ginoo. Dili pa human ang planon. Maybe ikaw wala na kay ginahan sa imong kinabuhi. In fact, nagplano na ka nga i-end imong life. But you are not an accident. Nganong niabot ka ana nga problema, nganong niabot ka ani nga sitwasyon karon, aron makadungog ka, aron karon makasabot ka. Nga gi-allow to ni Lord aron maminaw ka karon. Aron mo dulot na sa imong kasing-kasing ug ma-realize nimo kung unsa ang gibuhat sa Ginoo aron lang ikaw maluwas. No, moingon ko ba ako life sa unang patapon. Aba, di na ko ma-realize ba nga na Ginoo nga pwede pa day muusab sa akong kinabuhi. Naa pa day Lord, naa pa day kay chance nga ang life na ko nga murag wala na, pwede pa day gamiton sa Ginoo. That's why maingon ko ba, what a privilege, Lord. Every day, no, na ay mga sa akong quiet time, every day na ay mga revelation sa Lord sa ko. Maingon ko, Lord, i-serve na ko akong life. Akong ialaga na akong kinabuhi hangtod buhi pa ko. Kaya naman, of all the titles in this world that I was privileged to hold,
the best of all is being a servant of the Lord. And salamat sa Ginoo ug dalaygon ang Ginoo. And I hope and pray that this message bring awakening into your heart and to your soul, that there is God who's calling maybe ikaw to know sa Jesus, Lord, why have you forsaken me? But through that pain, through that suffering, through that mingon makatunglok, Lord, judgment na banim sa kuha, but through that you will receive the righteousness of God over your life. I will pray for you this time, no? You can bow down your head. Asa ka na minaw karon. You can just close your eyes and I will pray for you. Father God in heaven, thank you, Lord, for the lives of these people who are, Lord, this afternoon listening to this message. I pray that, Lord, it will touch the heart and the soul and the, Lord, the inner man, the real person in their hearts today. Lord, mo'y makadungog ani nga mensahe. I declare salvation will flow. I declare, O God, Lord, kaning nga tao, Ginoo God, imo napakay plano sa iyang kinabuhi. And now, if you want to accept Jesus as your Lord and Savior, you can pray with me. You can accept God today. You can receive the benefits of becoming a family of God. You can receive the benefit of being a servant of God, of being a privilege of a son and a daughter of the Lord. Makabaton ka ba nga napay kaluwasan, dili pa tapos, dili pa human. Ikaw na siyang pinaka-worst nga tao, kung napay black sa sheep, ikaw natubat mo yung gusto mo. There is hope. God wants you to be clean and to be righteous because God wants to bless you. Dili gusto sa Lord mamatay ka nung wala na kailan niya. That's why ang buhaton sa yawa i-distract ka because amo na iyang plano to kill, steal, and destroy so that people will not serve God. Dili makaila sa Ginoo. Diba? But karon moingon ko sa imo mo na imong time. Receive Jesus as your Lord and Savior. As we pray, just follow this prayer. Lord Jesus, forgive me. I am a sinner, Lord, and I am in need of a Savior. Lord, I accept you as my Lord and my Savior. Holy Spirit, I receive the gift of eternal life through Jesus Christ, my Lord. And I will pray for you. Lord, thank you. Today I declare salvation is now upon that person who received right now. That brokenness, that discouragement, that, Lord, fear, that trauma, that, Lord, depression, right now in the name of Jesus will be taken out from that person and will receive the freedom of, Lord, the freedom that you have said, Lord, that where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Thank you, Lord. We give you all the glory and honor. Walay makakawat, Ginoo, Lord, sa mensahe nga nadawat karon. Dalaygon ka sa walay katapusan. We worship you and we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen.